Kardong, gisugot na tika. Og ikaw lang jud ang makapabungkag sa akong tinapog nga bahaw. Diriya na lang natulaton si Kardong. Jay, kay magdiriya man to nag-aagi, di ba? Sure ka, diri to nag-aagi? Oo. Dali, atong kapoy na manggod. Maglingkod sa ta diri. Ay, ang tagibalik to niya ang cellphone, no? O gisugot na lang ang taton nimo Kimi para ihatag tong cellphone ibalik. Hindi, palagi ko pwede maguyab-uyab. Kagahit ba ni mo ulo eh? Katong giingon nimo kagahapon sa iyahan, natik-atikon nimo siya para mauli ang cellphone. Ay, oo, tama, no? Oo. Sige. Ako ang atik-atikon nga isugot na nako siya. Dili. Ay, magulat na lang ta sa iya. Sige, sige. Hoy, Kimi! Kimi! Sige, Kardong mo na, oh! Masamahan ka na naka-sniper? Oo! Ala, oo. Nakunsa man mo diri sa sapa? Malamang gihulat ka na mo, kaya mo ang cellphone ni mo ang gikuha. Sige, kuha oy. Sus, atik-atik pa jud ka. Imo man tong gikuha. Bagay nalimta na mo to sa lamisa. Bitaw, iuli na lang to mo ang cellphone niya. Kay gikasaban ba yamin ni mama gabi iya. Kay nawala mo ang cellphone. Bitaw, inabitaw sa ko ang cellphone. Gikuha ra na ko to inyong cellphone kagahapon. Kay wala magugugi sugot aning Kimiha god. Awag Kimi, sugta na lang gud na si Kuya Kardong para mauli to ato ang cellphone. Ambi na ng cellphone Kardong B. Kaya mauli na may ba? Dili sa nako na ihatag inyong cellphone. Kay wala pa mo ko nimo gisugot. Dili man na ni mo iuli nga mo ama na. Ambi na. Sugta na lagi Kimi para mauli ang cellphone. Para makauli na ta. Diyos, oy, dili lagi ko ganahan sa iya ha. Ano ko gusto sa iya ha? Kung dili mo na sugtan, dili mahatag ang cellphone sa ato ah. Kardong, sige na ba? Ambi na ng cellphone kay mauli na me. Dili lagi na ko na iuli inyong cellphone. Kay wala pa ko nimo gisugot. O gisugot pa lang ko nimo kagahapon. Wala unta na ako nagikuha inyo ang cellphone. Di wow, imuha na ng cellphone ka. Una na. Kimi, kunya ako ang cellphone, dili na mabalik. Okay lang untag, imuha lang ang cellphone niya. Naman diha ako ang cellphone. Unsa man Kimi, papilion ti ka, sugton ko nimo o dili. Og sugton ko nimo, iuli na ko inyo ang cellphone. Pero og dili ko nimo sugton, dili na ko ihatag inyo ang cellphone. Kalain po na. Oy, kinahanglan pa dyan mo pili. Kimi, kita ang giayon gapon ba na sugtan mo siya. Ay, oo, dili. Dili na, para mauli ang cellphone. Ay, pwede mo na og na lang sa kadiha. Ganong panaugon man ko nimo? Gusto man kahaga nga sugtunti ka. Unsa? Sugton ko nimo? Sige sige, wala problema na. Kadali lang ha kay mulugar sa ako kay murag nainitan ako daring dapita. Dali lang ako sa abante akong motor ha. Kay agianan ba ni diri ha? Ali, diri ata dapita mong istorya. Sige, kadali lang. Kani, mao na gid niya akong kinahulat na ako. Dugay na gid ako ni ginapaabot. Nga iya akong sugton. Pila ka tuig na ko sige paabot nga sugton ako niya pero wala gyud gisugot hantod karon pero karon. Tungod lang nga naning cellphone ha. Sos, nga ani ra man day kasayon para sugton ko. Asa man ko dapit mo lingkod? Dira. Diri ah? Oh. Sige sige, diri ako dapit. Sibog dito, Ji. So, ako lang iklarohon unsa man ka tinuod, imuha na jud ko gisagot. Ihatag sa sakuha ang cellphone. Dili sa nako ihatag na imong cellphone. Kay wala pa mo ko kadungog nga dapat na kay istorya sa kuha nga words nga Kardong. Nagustuhan ta ka. Nahigugma ko nimo. Ikaw ra gyud ang nakapatandog sa kuang kasing-kasing. Dapat na kay inaana nga words nga istorya sa kuha. Dagana pa ni mo ano ay. Wala. Di ka no. Dili pa ko makontento nga basta na lang nga istorya nga Kardong gisugot na tika. Dapat naa kay words nga istorya dapat sa kuha karon. Hindi, I love you. I love you. Oo. Maura na. Basta di ay. Wala. Dili ligon dapat kana yung ligon nga dulot sa kuang kasing-kasing nga imong istorya sa kuang imong feelings ba. Dapat Kardong. Dako kay kog feeling sa imuha. Dugay na ko nakagusto sa imuha. Hoy, naingon man ka nga pinaduot. Idi, I love you. Dili pagyud na, kulang pagyud na. Pinaduot man. Mao gani no, dapat kana yung dulot jud kay sa kuang dughan jud ang imuhang banat. Idi, I love you.
Wala ko nagyaga-yaga. Dili gina ko nihatag inyong cellphone. Bahala mo. Ingon man ka nga pinadood. Unsa diyan ang I love you? I love you, di ba? Dapat iistorya nimo sa kuha nga kardong. Nahigugma ko nimo. Ikaw ra gyud ang dapat nga makapabungkag sa kuha ang tinapok nga bahaw. Ha? Dapat ka naman yan nga banat ba? Dapat ka nang kardong dako kay kog feeling sa imuha. Ang inana dapat. Tinapok nga bahaw. Oh, syempre. Matod pa sa imuhang giistorya. Wala makahilain nakapabungkag na sa imuhang tinaguan, giapingan magkahana. So ako ra gyud makapabungkag. So dapat magpasalamat ka sa kuha nga ingon ani. Sige na istorya sa kuha kanang kardong naibog ko nimo. Kardong naibog ko nimo. Ako lang pa gyud, kulang. Sige istorya. Kardong naibog ko nimo. Dapat ka na yung with feelings nga kardong. Dapat ano Si panggunit. ay murag lain man ni bay. Sorry. Gisugot man kaya ko nimo ngano dili magka magpagunit. Sorry kanino. Kardong gisugot no tika. I love you. Unsa pa man? Sa pamanday dapat istorya. Kapag giistorya na ko ka kanina nga bahin sa imong feelings. Kardong, gisugot na tika. Og ikaw lang jud ang makapabungkag sa akong tinapok nga bahaw. Okay na to? Oh, goods na to. Ang binang cellphone be. Oh, sige walay problema na. Oh, dara. Inyoham ng cellphone duha. Salamat. You're welcome. Ay, Kardong. Kay gisugot naman tika. O tanga sa kog 1.5 diha be. Wala namang gud mi pambugas dito sa balay. Nyag gutomon ko, mapas mo ko. Oh, sige. Wala na kay bibilabs. Walay problema na sa kuha kay puslan man lang nga kita na. Gisugot na ko nimo. Pautangon ti kag 1.5. Kadali lang ha kay mukuha sa ko. Dire mo cellphone siya. Oh, de ara. Nay 1.5 kimi oh. Oh. Ay, salamat. Ayan na lang ko tanga kay sagot no tika gisugot man ko nimo imuha na lang 1.5. Salamat kay Kardong ha. Walay problema na kay baby girl gud ta ka. O, dyan akong ganahan. Basta lalaki. Ay, Kardong. Unsa naman pod? Basig na pa ka diha ba? Mga yun takong pangpariban sa ako ang buhok. Pampariban? Oo. Pampariban. 50 na lang man ni akong kwarta diri akimi. Ay, unsa man na, uy. Sige na. Sunod na lang ug makakwarta ko inigsweldo na ko tagaan di ka pampariban. Unsa man na, uy. Gusto na ako karon. Sunod bulan pa man akong sweldo nya. 50 na lang akong kwarta diri nga nabilin pang gasolina na lang nako ni. Dili ka maluoy sa kuha. Alaina ni mo, uy. Wala man kay mahatag nga pampariban. Unsa unta man nga mao na lang man ni nabilin nga kwarta nako. Ana gani ko sa imo ano nga sunod bulan na lang inigsweldo nako hatagan di ka pampariban. Kadugay pa atong sunod bulan. Sige lang gud paabot lang gud. Ay, sus, uy. Bahala, uy. Magbulag na lang sa ta. Unsa? Bulag dayon ta nga bago ra gani ko nimo gisugot lain na sad nimo eh. Alangan, wala man kay mahatag. Dili mga kasabot sa kuha nga mao na lang gani na akong kwarta ganin no gihatag na lang ganin akong 1.5 sa imo wala lang gani tika gipautang nya gihuli pagid ako cellphone. Ay, bahala ka, uy. Tara na, Jay. Manguli na ta, uy. Asa man mo? Muli na. Bulag ka na dai ko dayon nimo. Oo, kay wala man kay mahatag nga pagpariban eh. Diha na ka. Muli na ko. Salamat, ani. Kalain sa taning bayana ni oy wala lang gani ko katag ko pampariban sa iya. Iya dayon ko gibulagan bago ra gani ko niya gisugot. Bulagan dayon. Sige lang. Kabalo kong pagsulay ra ni pero dili ko mo surrender. Ipadayon ako kung sa akong gugma sa iya ha.